morning, Siargao! Good morning kaninyong tanan, maayong buntaga. Good morning, magandang umaga po. Ano yan natakaroon sa atong balita karong alas 6 sa buntag. Ang atong programa Lunes hangtod na sa Biyernes. Adlaw karon mga kasyargaw nga Lunes, pizza 15 bulan sa Hunyo, tuig 2020. Padayon kita sa atong mga paghatag kaninyo ng mga latest nga updates o mga balita para na masayod kayo sa mga informasyon o mga lain pa na mga balita din na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte o gubang bahin pa sa atong probinsya, rehiyon o sa Surigao del Norte o sa tibuok Pilipinas. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Kamusta ka mo? Ilabi na ka ng inyong mga niagi na mga simana, ilabi na sa weekend. Kamusta ka mo mga kasyargaw? Unsa may inyong mga buhat? Unta na nagmalampuson, nagmalambuon ang inyong weekend mga kasyargaw. Adunay mga panghitabo nato ilabi na sa atong probinsya Surigao del Norte o rehiyon sa Caraga. Good morning. Ang atong programa nga Siargao TV News magsugod na alas 6 sa buntag mga kasyargaw. Hangtod na sa alas 7 sa buntag. Lunes hangtod na sa Biyernes. Aron na maghatag sa inyo ng mga latest updates. Salamat. Good morning. Mayong buntag sa atong mga viewers din ha. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning po sa inyong tanan. Unta na makahatag kami ng latest kayo para mahibalo kamo sa mga updates mga kasyargaw. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito Pilar, Santa Monica, Burgos General Luna o sa Socorro. Maayong buntag kaniyong tanan. Maayong buntag usab mga kasyargaw sa atong silingan nga kalungsuran ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Good morning kaninyong tanan po. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang efforts para na makaserbisyo kanato ilabi na sa katawhang Pilipino, katawhang Siargaonon, katawhang Caraganon o katawhang Pilipino. Good morning po kaninyong tanan. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Ang atong programa para na makahatag kaninyo latest information. Karon mga kasyargaw ang atong headlines sa atong mga balita. Six hectares nga Siargao farmland og Siit Farm Tourism Center gilusad na dinhi sa isla sa Siargao. Samtang pagpangrehistro sa sakyanan o guban pa ipahigayon sa munisipalidad sa Socorro. Samtang nagkadaiyang munisipalidad sa atong probinsya misaulog sa 122nd Independence Day niadtong niaging Biyernes. Samtang anti-terrorism bill suportado ni Higakid Mayor Chandro Bonite. Samtang traffic enforcer sa syudad sa Surigao hapit madunggaban. Samtang extension program sa Provincial Veterinary Office
sa atong probinsya Surigao del Norte, nagsugod na pag-usap. Samtang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Caraga, nadungagan pa og napulo kabuok. Samtang pag-endorso sa resolusyon alang sa pagbalik ilalom sa GCQ o pagpangpahunong sa sweeper flights o guban pa sa Caraga, aprobado sa RTF COVID-19 1 Caraga Shield. Samtang NPC o Facebook o National Privacy Commission o Facebook nagmeeting alang na sa pag-imbestigar sa pagkanat sa mga fake accounts. Mao ka na mga kasyargaw ang latest updates nato, latest headlines nato mga kasyargaw. Happy viewing kang Gladys Fardo, kang Dave, kang Ron Gep, kang Edwin Baguio, kang Manny Sinday. Good morning po kaninyong tanan. Maraming salamat po. Happy viewing. Dili na ta maglangan mga kasyargaw. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibuok dapit mga kasyargaw sa Mindanao makasinati sa madag-umon nga kalangitan inubalan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog tungod kini sa Intertropical Convergence Zone kung ITCZ. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangang direksyon o hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Adunay pag-ulan nga atong masinati gihapon mga kasyargaw. Tungod kay adunay hinay gihapon na pag-ulan ilabi na haduol sa Caraga region. Apan sumala pang panalagsa na lang kiti. Atong makita din na sa atong left side mga kasyargaw ang Tropical Depression Butchoy. Samtang din sa Pikas ang Intertropical Convergence Zone. Aduna gyapay pag-ulan pagdag-om nga ato masinati. Samtang nisubang ang haring adlaw mga kasyargaw ganinang alas 5:24. Samtang musalog kini alas 6:01 na sa kagabion unya mga kasyargaw. Mao kana ang latest nato na updates mga kasyargaw sa atong panahon. Pagdalagi hapon kamo og payong mga kasyargaw tungod kay daghan ang masinatin nato na katag-katag nga pag-ulan og pagpanalugdog. Atong nakita sa atong gawas mga kasyargaw nga adunay gihapon pagdag-om bisan naa na ang haring adlaw mga kasyargaw. Ingat. Ilabi na sa atong mga mugawas sa panimalay, mag-grocery o unsa pa mga workers nato. Ingat kamo pagdala kamo ng payong. Samtang mga kasyargaw, morning watching from Zamboanga del Sur, Molave. Thank you Edwin Baguio. Salamat. Good morning kaninyong tanan. Kalaong ko, Butuanon ini na radio, Siargao man ba dya? Yes, Siargao po. Butuana, Cebuano rata na sinultihan mga kasyargao para daghan ang makasabot sa atong mga balita. Morning from Barangay Union. Shout out sa Rosilio family. Shout out po kaninyong tanan, Elyer on. Salamat sa Domo Sandro Julius Jason. Salamat. Ato ni Domo Siargao TV mga kasyargao.
Salamat sa atong mga nag-react, sa atong mga viewers din na. Karon ang unang katikaran sa atong mga balita. 6 hectares nga Siargao farmland og Siit Farm Tourism Center gilusad dinhi na sa atong isla sa Siargao. Gilusad ni adtong Hunyo 12, mga ka-Siargao, dungan sa pagselebrar sa 122nd Independence Day ang Siargao Farmland o Siargao Siit Farm Tourism Center dinhi na sa Dapa nga gitamnan karon og mga punuan sa kahoy sa pagpanguna ni kanhing gobernadora sa atong probinsya og karon presidente sa Siargao Island Institute of Technology kon Siit, Dr. Sol Matugas, uban sa mga nagkalain-laing partisipante niini, mga nga mao ang mga empleyado sa 1st District Congressional Office, Kapitolyo sa Siargao, DepEd Siargao, DepEd Surigao del Norte, Siargao District Hospital, Department of Environment and Natural Resources kon DENR, Land Transportation Office, Department of Public Works and Highways, Regional Trial Court Branch 31, Provincial Engineering Office, Siargao Scout Council, o Siargao Island Institute of Technology Faculty and Staff. Nasairan nga among farmland adunay kadakoon nga 6 hectares og kini nahimutang sa kilometro 3 Barangay Osmeña, sakop ning atong munisipalidad sa Dapa. Nasairan nga ang maong farmland og Siit Farm Tourism Center mamahimong training og practicum ground sa mga tourism student sa Siit aron usab sila mahimong well prepared og mga empower o ma-empower ang ilang future career human sa ilang pag-eskwela aron makabot ang vision niini nga trailblazing global competence and high moral values graduates. Dugang pa nga gitan-aw usab sa umaabot ang daghang aktibidad nga ma-experience sa mga bata sama sa Children's Park Kidlandia. Ang mga adults maka-experience og salad making, makahibalo sa pagtubo sa mga bulak, bicycle riding og natured arts o crops mga ka-Siargao. Mamahimong highlights usab sa Mang Farm Tourism Center ang Siit Nature and Wellness Camp nga mamahimong center sa retreats, farmers market, educational events, workshops nga nagtubong aron makapabag-o sa kinabuhi sa mga Siargaonon. Mao kana mga ka-Siargao ang latest updates nato dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa o ilabi na sa isla sa Siargao. Adunay farmlands og Siit Tourism Center nga gilusad mga ka-Siargao. Dito na sa kilometro 3 Osmeña, sakop ning munisipalidad dinhi na sa Dapa. Good morning. Salamat kang Gladys Fardo, Angie Gloriana, Lea Song, Kenneth Sabanal, Raquelin Tingabgab, Dave, Elna Neri, Edwin Del Moro, Princess Fiona Langqua II, Ronlan Gep, Otinciano Belatria, Cecil Labasin Inad, Ilyar On, Edwin Bagyo, Angie Bisi, John Garcia Lora, Mari Batisil, Sinday. Salamat po sa inyong tanan. Daghang salamat. Happy viewing. Ang atong programa Lunes hangtod na sa Biyernes. Please like, share, follow sa atong stream para daghan po ang makahibalo sa mga latest updates nato. Samtang sa laing bahin sa atong balita. Pagpangrehistro sa sakyanan o guban pa ipahigayon sa isla sa Socorro. Ipahigayon sa Land Transportation Office Dapa ang pagpangrehistro sa mga sakyanan nga 4-wheelers, trucks o guban pa. Dugang pa nga magpahigayon usab og emission testing
sa mga maong sakyanan ang LTO karong umaabot June 19 o June 20, 2020. Kini gikan mismo sa Chief of Police sa munisipalidad sa Socorro nga si Police Captain Alex Zelis. Tanang mga Socoronhon, mga kasyargaw, adunay pagparehistro, pag-renew sa lisensya, pag-renew sa mga student permit o guban pang aktibidad, mga kasyargaw, pagahimuon dito na sa isla sa Socorro. Good morning watching here in Montalban. Maraming salamat po, Joe Las. Salamat sa pag-view dito na sa live stream namin. Maraming salamat po. Salamat sa suporta. We appreciate mga kasyargaw. Salamat. Magandang umaga po. Good morning. Baka sa susunod meron ng Tagalog edition. Antayin lang po natin. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, nagkadaiyang munisipalidad sa atong probinsya Surigao del Norte may saulog sa 122nd Independence Day. Gisaulog nitong June 12 sa nagkadaiyang munisipalidad nga sakop sa atong probinsya Surigao del Norte ang 122nd Independence Day sa atong nasud Pilipinas nga adunay tema nga Kalayaan 2020 tungo sa bansang malaya, nagbabayanihan at ligtas. Sa San Benito, gipangunahan mismo ni Mayor Gina Minil ang maong selebrasyon uban sa personahe sa San Benito Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Juniel F. Racho, ang Chief of Police, uban usab sa empleyado ni ini. Naitabo kini alas 7:30 sa buntag sa San Benito. Gipanguluhan sa San Benito usab sa Socorro, gipanguluhan ni Mayor Felizardo Galanida ang maong selebrasyon uban sa mga personahe sa Socorro Municipal Police Station, National Line Agencies ug mga empleyado sa LGU. Nahitabo kini dito na sa tumbangan sa Executive Building sa maong munisipalidad. Samtang sa season, gipanguluhan ni Season Municipal Police Station Police Chief Master Sergeant Jeffrey Galan, ilalom sa supervision ni Police Captain Giovanni Tindoy, ang Chief of Police, ang flag raising ceremony alang nasa uban sa mga selebrasyon nga gihimo mismo dito na sa municipal grounds sa season. Samtang sa dapa, mismong si Surigao del Norte Provincial Governor Lalo Matugas ang mipahigayon sa maong selebrasyon. Atong nakita sa atong picture mga kasyargaw sa atong screen ang dungan na pagsaulog sa nagkadaiyang munisipalidad sa Siargao sa Surigao del Norte, ilabi na sa 122nd Independence Day sa atong nasod. Mao kana ang latest updates, ilabi na dito na o ni atong June 12 mga kasyargaw, ang kalayaan ng Pilipinas. Samtang anti-terrorism bill suportado ni Higakit Mayor Chandro Bonite. Suportado mga kasyargaw ni Higakit Mayor Chandro Bonite ang balaod nun karon nga anti-terrorism. Sumala pa nga aktibong nag-initiate karon ang Higakit sa ELCAC o End Local Communist Armed Conflict Activities sa mga barangay. Aron mahibalik sa gobyerno ang trust sa katawhan o ang pagsalig sa katawhan ug mapahibalo kanila nga ang atong gobyerno adunay gihimo nga mga lakang para kanila ug ang pagsulod sa maong mga grupuha dili gayud maayo
Dugang pa nga malipayon ang maong munisipalidad tungod kay aduna nay balaod nun alang na sa anti-terrorism nga gituuhang makahatag og kalinaw, kapsay og sustainable development. Mao kana ang latest updates dito na sa Higakit mga kasyargaw. Good morning Siargao, gikan na kang Mayes Adkilan. Maraming salamat po. Good morning, maayong buntag. Magandang umaga. Salamat sa inyong suporta po. Please like, share, follow sa atong stream para daghan po ang makahibalo, marami ang makatanaw dinhi na sa atong live stream. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Traffic enforcer sa syudad sa Surigao hapit madunggaban. Ni adtong June 13, 2020 sa syudad sa Surigao hapit madunggaban si Nigel Cabrera Razula, lalaki, 23 years old, traffic enforcer sa syudad sa Surigao o kini residente sa Purok 3 Barangay Mabini, sakop sa maong syudad. Naila ang suspetsyado mga kasyargaw nga si Joel Terregosa del Castillo, 40 years old, laborer o residente sa Purok Rosas, Barangay Washington, sakop sa maong syudad. Sumala sa investigasyon sa kapulisan nga ang maong suspect nagpark sa iyang motor sa no parking zone dapit sa public market sa maong syudad. Ang maong traffic enforcer miingon sa maong suspect nga ibalhin ang iyang motor tungod kay no parking zone ang maong lugar nga gipahimutangan sa motor sa suspect. Apan misyagit naman hinuon kini ang ilabi na ang maong suspetsyado nga yawa kamo na mga enforcer, salig kamo kay trabahante kamo sa gobyerno. Mao kana ang gipanulti sa maong suspetsyado. Human sa maong panghitabo, misulod sa public market ang maong suspetsyado. Apan sa pipila ka minuto lamang mibalik kini nga aduna nay dala nga kutsilyo o kalit nga gidunggab ang traffic enforcer. Maayo na lamang nakalikay kini. Dali nga nangayo og tabang ang maong biktima sa kapulisan nga anaa sa Borromeo Street sa maong syudad nga miresulta sa pagkasikop sa maong suspect sa ilalom sa Surigao City Public Market. Na-recover sa maong suspect ang kutsilyo nga gigamit sa pagdunggab o gipahibalo kini sa iyang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine. Ang maong suspect ana karon sa Surigao City Police Station alang na sa pagpasaka sa kaso mga kasyargaw nga attempted homicide. Nahitabo kadto mga kasyargaw niadtong June 13 alas 11 sa sayong kaadtuhon mga kasyargaw. Good morning Siargao, gikan na kang Yuel Nogaliza. Good morning Yuel. Kung kamo mga kasyargaw gikan sa Pilar, gikan sa Magpupungko, paingon kamo sa San Benito, sa Santa Monica, maagihan ninyo ang Burgos. Dito dapit sa dalan, naa dito ang restaurant o ang Seaside Restaurant nga gipanag-iyahan nila Yuel Nogaliza. Lamian ang mga pagkaon mga kasyargaw dito. Bisitahan lamang ninyo mga kasyargaw ang Seaside Restaurant dito na sa Burgos, hadool sa dalan. Makita lang ninyo kay Silara ang restaurant dito na sa maong lugar. Nindot pa ang view mga kasyargaw kay atbang mismo sa kadagatan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, extension program sa Provincial Veterinary Office nagsugod na pag-usab
sa atong probinsya, Surigao del Norte. Nagsugod na pag-usab ang extension program sa atong probinsya Surigao del Norte, mga kasyargaw. Pinaagi na sa Provincial Veterinary Office ang serbisyo nga panghayop sa barangay nga magpahigayon sa aktibidad sama sa deworming, vitamin injection, vaccination, blood sampling o disease testing o Carabao artificial insemination. Sumala pa nga dili lamang sa pakigbatok sa COVID-19 pandemic ang gihimo karon sa probinsya. Aduna usab mga programa nga ipahigayon o ipadayon ilalom sa panglawas, edukasyon, agrikultura, panginabuhian o social services dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte. Mao kana ang latest updates, mga kasyargaw. Samtang sa atong padayon nga kausa dinhi na, mga kasyargaw, sa atong programa Siargao TV News, atong pagasayron ang kausa o kampanya sa Department of Health, UNICEF o USAID batok na sa fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kadto, mga kasyargaw, ang atong kausa-usab pagpakita kaninyo sa programa karon sa Department of Health o kampanya sa Department of Health para na bato kita ilabi na sa mga fake news. So sihon lamang nato, mga kasyargaw, ang mga legitimate na mga impormasyon nga atong makita sa mga social media platforms, mga kasyargaw. Legit lamang na opisina o Facebook page sa opisina, website sa opisina o guban pa. Dili dayon tamo tuo sa maong mga impormasyon. I-scrutinize nato, mga kasyargaw, ang mga impormasyon. Kung aduna mo'y nakitaan na post lamang sa usa ka individual o post lamang sa usa ka page, maayo pang nga susihon ninyo kinsa ang source, asa dapit, asa gikan ang maong mga information, mga kasyargaw. Kana makatabang na sa atong kaugalingon ilabi na sa pagpalambo kanato, mga kasyargaw. Good AM, sir. Pa-shout out Parahes family sa Purok Kayutan, Surigao City, gikan na kang Lupars Beling. Salamat. Happy viewing. Salamat sa imong shout out din na. Salamat sa suporta. Maraming salamat po. Thank you. Samtang kini bad news, mga kasyargaw. Kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Caraga. Nadungagan pa og napulo kabuok. Samtang usa ang sa Bakwag, mga kasyargaw. Lakip na sa napulo kabuok. Gikumpirma, mga kasyargaw, sa Department of Health Caraga, gabii ang laing nasab nga napulo katao nga positibo sa COVID-19 sa atong rehiyon Caraga. Sumala pa nga mga ROF kung returning overseas Filipino o locally stranded individual ang maong mga tawhana. Mao ang ihap sa tibuok Caraga sa nagpositibo karon. Miabot na sa 32 kabuok. Base na kini sa gipahigayon nga PCR test o RT-PCR test kanila. Na ila kini, mga kasyargaw, nga usa ka 27 years old nga babae
taga Buenavista, Agusan del Norte, locally stranded individual gikan sa Cebu ug miabot sa Caraga niadtong June 6, 2020 pinaagi na sa tugo vessel nga niabot sa Nasipit Port ug sumala pa nga asymptomatic kini ug ana-ana sa strict quarantine facility. Samtang usa ka 18 anyos o 18 years old usab, babae gikan na sa Las Nieves, Agusan del Norte, LSI gihapon sa Cebu City og niabot sa Caraga June 6 gihapon 2020 dito na sa tugo vessel nga miabot sa Nasipit Port. Kinin adunay ubo o colds og ana-ana ron sa strict quarantine facility. Ang colds ba usa sa sintomas sa COVID, mga kasyargaw. Ang lain na sab ang ikatulo, mga kasyargaw, 17 years old nga babae gikan na sa Las Nieves usab, Agusan del Norte, LSI gihapon sa Cebu, niabot sa Caraga June 6, 2020. Dito gihapon sa tugo vessel gihapon sa Nasipit Port, asymptomatic o ana-ana ron sa strict quarantine facility. Samtang ang ikaupat, 21 years old nga babae gikan sa Las Nieves gihapon, Agusan del Norte, LSI gikan na sa Manila, niabot sa Caraga niadtong June 3, 2020 gikan na sa tugo vessel nga miabot sa Nasipit Port og asymptomatic og ana-ana ron sa strict quarantine facility. Samtang ang ikalima, ang 20 years old nga babae, taga Las Nieves gihapon, Agusan del Norte, LSI sa Cebu City, niabot sa Caraga June 6, 2020 og pinagi na gihapon sa tugo vessel nga miabot sa Nasipit Port, asymptomatic og ana-ana sa strict quarantine facility. Ang ikaunom, ang 50 years old female gikan na sa Nasipit, Agusan del Norte, health worker, mga kasyargaw, nga na-expose sa COVID-19 confirmed positive patient ni atong June 3, 2020 og asymptomatic og naana sa strict quarantine facility. Samtang ang lain pa nga 20 years old na babae gikan gihapon sa Nasipit, Agusan del Norte, LSI kini, mga kasyargaw, sa Cebu City, miabot sa Caraga niatong June 6, 2020 og gikan kini sa tugo vessel nga miabot sa Nasipit Port, asymptomatic og ana-ana karon sa strict quarantine facility. Samtang sa lain, ang ikawalo, mga kasyargaw, ang 22 years old nga babae gikan na mismo dinhi sa atong probinsya sa sa Surigao del Norte, dito na sa munisipalidad sa Bacuag, LSI gikan na sa Cebu City og miabot sa Caraga niadtong June 6 via pinaagi na sa tugo vessel nga miabot sa Nasipit Port, asymptomatic og karon ana sa strict quarantine facility. Samtang ang ika-9, usa ka 23 anyos nga babae gikan na sa Butuan City, usa ka health workers nga na-expose sa COVID-19 confirmed positive patient niadtong June 3, 2020, asymptomatic og anana sa strict home quarantine. Samtang ang ika-napulo, mga kasyargaw, 37 years old gikan na sa Butuan City, LSI gikan na sa Cagayan de Oro o Cagayan de Oro City, miabot sa Caraga June 1, 2020, pinaagi na sa pagmotor lamang, mga kasyargaw, asymptomatic kini o ganana sa strict home quarantine. Ang maong napulo ka mi positibo bahin sa 55 ka swab specimens nga gipadala sa Southern Philippines Medical Center alang na sa confirmatory testing. Atong nasayran, mga kasyargaw, usab nga ni atong Biyernes sa gabi, mga kasyargaw, laing 8 ka buok ang gikatala sa Department of Health Caraga. O karon gabi lamang, Domingo sa gabi, may pagawas na usab sila
og lain pang napulo nga kumpirmadong kaso. Nagkadaghan mga kasyargaw ang mga nagpositibo dinhi na sa atong rehiyon sa Caraga. Kasagaran sa mga ilabi na karon sa dugang na napulo, kasagaran taga Agusan del Norte. Ingat kita mga kasyargaw, ilabi na karon anaata sa pagsaka, pagtaas sa kumpirmadong mga kaso, ilabi na sa atong rehiyon sa Caraga. Apan sa Surigao del Norte, adunay usa nga taga Bakwag mga kasyargaw. Let's maintain wearing of face mask, social distancing, o guban pang health protocols nga gina-promote karon o ginakampanya karon sa atong gobyerno mga kasyargaw. Kay ang pagsunod sa atong gobyerno di na mahilikay sab kita sa mga kadautan, ilabi na sa COVID-19. Good morning, Kuya G. Shout out sa ERS Emergency Response Services Rescue Surigao. Gikan na kang Bunso Luayon. Good morning po. Good morning. Good AM pa shout out sa Malinaw family diri na sa Kanlanipa Homes, Surigao City. Gikan na kan June Mar. Shout out po kaninyong tanan. Maraming salamat. Hinaot na dili na makaabot diri sa ato, sir. Yes, hinaot untana dili gayud makaabot sa atong probinsya Surigao. Nanay sa probinsya Surigao del Norte. Apan naa na sa strict home quarantine. Apan ang uban pang mga nagpositibo, naa sila karon sa Agusan del Norte mga kasyargaw. Apan hinaot kita na dili kini modaghan, ilabi na dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte. Ampo kita mga kasyargaw nga dili kini moabot o modaghan dinhi na sa atong Surigao del Norte. Apan karon na ay mga programa o naay gipatuman karon o naay gipirmahan karon o giaprobahan ang IATF Caraga One Shield mga kasyargaw, One Caraga Shield mga kasyargaw. Atong atangana naa dinhi sa atong balita karon mga kasyargaw. Sa atong horoscope mga kasyargaw, ang atong daily horoscope. Ilabi na din sa atong programa nga Siargao TV. Ang horoscope nato mga kasyargaw karong adlaw, kinigiya lamang kanato para na kita makahibalo sa mga updates nato, ilabi na sa atong panginabuhian sa pang-adlaw-adlaw. Sa zodiac sign na Aries mga kasyargaw, dunay happy understanding sa imong love. Ang imong kalingawan muhatag og daghang blessing. Ang lucky number nimo 22, 26, 34, 29. Og ang lucky color, grass green. Sa Taurus, ang extra expenses magikan sa kinahanglan sa school. Ang imong friend malipay yan nimo. Lucky number 52, 38, 45, 22. Og ang lucky color nimo karong adlaw, blue. Sa Gemini, favorable karon sa romance og love interest. Adunay maila nga helpful business connection karong adlaw. Lucky number nimo 14, 30, 48, 45. Og ang lucky color tangerine. Sa Cancer, kinahanglan weird ang imong business ideas aron daghan og customer. Adunay surprise visitor nga moabot kanimo. Lucky number 12, 23, 29, 41. Lucky color lilac violet. Samtang sa Leo, satisfied ka sa mga negosyo karon.
ready ka sa bag-ong negosyong pagasugdan nimo. Lucky number 15, 21, 38, 42. Lucky color yellow. Samtang sa Virgo, mag-focus sa imong career interest. Kinahanglan ang disiplina sa kaugalingon aron ma-accomplish ang trabaho karon. Lucky number 27, 43, 53, 40. Lucky color grape violet. Samtang sa Libra, mag-focus ka sa imong interest. Dili tanan pareho sa imong mga perfectionist. Malipay ka sa imong blessings karon. Lucky number 13, 22, 52, 41. Lucky color vermilion red. Samtang sa Scorpio, dunay mga unanswered question sa imong love life. Karon ang right time para sa heart-to-heart talk. Maglikay sa imong dictator o diktador sa imong mga kaubanan. Lucky number 15, 40, 54, 52. Lucky color neon green. Sagittarius, daghang financial benefit gikan sa imong career. Ang imong clear thinking muhatag og financial freedom nimo. Lucky number 30, 34, 47, 41. Og ang lucky color midnight blue. Sa Capricorn, magdisiplina sa imong pagkaon o modisiplina ka sa imong pagkaon. Muhatag og pasensya sa mga irritating nga mga kauban. Lucky number 43, 52, 24, 35. Lucky color gold. Sa Aquarius, enjoy ka sa sosyalan sa imong family. Ang imong relative mag-share sa imo sa iyang career plans. Lucky number 16, 28, 41, 54. Lucky color sun yellow. Sa Pisces, ma-experience nimo ang psychic connection sa imong love. Ma-follow ka sa imong intuition o mag-follow ka sa imong intuition karon. Lucky number 23, 20, 41, 48. O ang lucky color crimson red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga, karong adlaw. Giya lamang kini mga kasyargaw alang na kanato para na sa pagkabot nato sa success. Good morning kang Chona Fe Maglahos. Good morning usab kanimo. Happy viewing diha. Good morning, good morning. Happy viewing sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Maraming salamat po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Pag-endorso sa resolusyon alang na sa pagbalik ilalom sa GCQ o pagpahunong sa sweeper flights o guban pa sa Caraga, aprobado sa RTF COVID-19 1 Caraga Shield. Tungod sa padayon nga pagsaka sa kaso sa positibo sa Caraga, giaprobahan na sa Regional Task Force for COVID-19 1 Caraga Shield kon RTF COVID-19 1 Caraga Shield ang resolusyon alang na sa pag-endorso ngadto na sa Interagency Task Force ang National Task Force for COVID-19 sa pagbalik sa tibuok rehiyon sa Caraga ilalom sa General Community Quarantine og ang pagpahunong sa Swiffer Flights, Mercy Voyage og tanang transportasyon alang na sa mga ROF o Returning Overseas Filipino o locally stranded individuals. Kini gikauyunan mismo sa unom gikan sa 9 ka miyembro sa 1 Caraga Shield nga inaila nga sila Governor Del Corvera ang chairperson sa RTF 1 Caraga Shield o Governor sa Agusan del Norte, Governor Santiago Cain Jr. sa Agusan del Sur, Governor Arlene Cacabagao sa Dinagat Islands, Francisco Lalo Matugas sa Surigao del Norte, Governor Alexander Pimentel sa Surigao del Sur
o kasamtangang chairperson sa Caraga Regional Peace and Order Council o Mayor Ronnie Vicente Lagnada ang mayor sa Butuan City. Mao kana ang latest na updates ilabi na sa Caraga Region mga kasyargaw. Adunay gi-endorso karon sa One Caraga Shield ato na sa IATF ilabi na sa pagbalik sa GCQ o pagpahunong sa mga sweeper flights, mga voyage o gumampang pagtransport sa mga ROF o LSI. Atong atangan mga kasyargaw ang mamahimong tubag sa IATF kalabot na sa maong resolusyon ilabi na sa pag-endorso sa maong mga lakang sa atong rehiyon sa Caraga. Samtang ang Butuan City mga kasyargaw mihangyo nga ipailalom sila sa MECQ kung Modified Enhanced Community Quarantine dito na sa ilang lugar. Ilabi na ang paghangyo sa mayor niini nga si Mayor Ronnie Vicente Lagnada. Samtang mga kasyargaw sa atong gamay lamang na trivia alang na kaninyo. History og trivia mga kasyargaw. Naatay gamay na history og trivia alang na kaninyo. Hibalo ba ko mo mga kasyargaw nga ni, June 15, 12, 19 pa mga kasyargaw ang flag sa Denmark. Sumala pa nga kini ang pinaka-oldest national flag sa tibuok kalibutan. Sumala pa nga gigamit kini kani adto pa ilabi na ni atong June 15, 12, 19. Samtang hibalo ba mo mga kasyargaw nga ni atong June 15 gihapon 1878 nadiskubre o naitala ang world first moving pictures nga nakuha sa kamera. Kini gikuhaan mga kasyargaw sa 12 ka kamera. Nagikuhaan ang pagdagan sa kabayo na adunay sakay nga henete mga kasyargaw. Pinakauna kining pagkuha sa kamera. Gamit pa 12 kabuok mga kasyargaw nga kamera. Pagkuha lamang sa paglihok sa kabayo o sa hinete niini. Samtang mga kasyargaw, hibalo ba mo nga birthday karon ni Chinese President Xi Jinping. Gianak kini June 15, 1953. Samtang mga kasyargaw, birthday usab karon ni Miriam Defensor Santiago. Late Miriam Defensor Santiago. Gianak siya June 15, 1945 mga kasyargaw. Para naman kita nga si Miriam Defensor Santiago ang atong kanhing senador sa Pilipinas. O kini siya na born o gianak dito na sa Iloilo mga kasyargaw. Mao kana ang atong latest updates, latest na trivia o history alang na kaninyo mga kasyargaw. Untana makatabang kini og hatag impormasyon kaninyo. Samtang sa pinaka ulahi nato na balita mga kasyargaw, dinana sa atong programa Siargao TV News. NPC o Facebook mag-meeting alang na sa pag-imbestigar sa pagkanat sa mga fake accounts. Nakatakda na mga kasyargaw nga makig-meeting ang National Privacy Commission kon NPC sa mga representante
sa Facebook karong umaabot June 16 o ugmang adlaw. Mahitungod na kini sa pagkanat o sa nagkanat nga mga dami accounts sa mga netizens sa social media platforms. Sumala kang NPC Commissioner Raymond Liboro nga pagatutukan na nila ang issue sa mass creation sa mga peke nga Facebook accounts. Lakip kung unsaon maprotektaran ang mga impormasyon sa mga Pilipino sa social media. Giingon ni Liboro nga makig-contact na usab sila sa mga ahensya sa gobyerno samtang nagpahigayon usab sila og investigasyon. Una niini gisiguro sa Facebook nga ilang imbestigaran ang mga peke na mga accounts nga nagalipana dinhina sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw. May tungod kini sa mga peke na mga impormasyon, peke na mga accounts, ilabi na sa pagkopya sa mga individual, ilabi na sa mga netizen. Adunay mga netizen nga may report nga ang ilang identity gikawat sa usa ka Facebook account, mga kasyargaw, o mangayo sa mga nagkalain-laing kriminalidad. Nangayo og kwarta, mogamit og pangalan, mga mangilad, mga kasyargaw. Magbantay kita ana, ilabi na sa maong mga lakang, ilabi na sa Facebook account na mga peke gayod, mga kasyargaw. Atong likayan na, mga kasyargaw. Good morning, happy viewing kaninyong tanan, happy viewing po sa tanang nag-react, daghang salamat po, maraming salamat sa inyong tanan, daghang salamat. Please like, share, follow sa atong page o sa atong programa Siargao TV News para daghan po ang makaibalo o mahatag nato ang mga latest information din na sa isla sa Siargao, Surigao del Norte Province, sa rehiyon sa Caraga, tibuok Pilipinas ug tibuok kalibutan. Samtang sa atong latest update, mga kasyargaw, mahitungod na sa atong update sa COVID-19, ilabi na sa mga confirmed cases. Ang atong Pilipinas, nasod Pilipinas, mga kasyargaw, naanay 25,930 nga kumpirmadong kaso og ananay nakarecover nga 5,954. Samtang ang tibuok namatay, mga kasyargaw, 1,088 na. Samtang sa tibuok kalibutan, mga kasyargaw, miabot na sa 7.55 million, mga kasyargaw, ang kumpirmadong kaso. Samtang ang namatay sa tibuok kalibutan, 423,000 na, mga kasyargaw. Samtang nag-una gihapon sa mga pinakadaghan nga naapektado sa COVID-19 mao ang Amerika. Atong makita sa atong screen, mga kasyargaw, ang maong mga ihap o mga numbers o numero sa mga confirmed, recovered, deaths, COVID cases, mga kasyargaw. Mao ka na ang latest update sa COVID-19 karon, mga kasyargaw. Atong iampo nga dili na mo kanat dinhina sa atong probinsya Surigao del Norte. Atong iampo nga dili na kini mo spread pa o mo kanat dinhina sa atong probinsya. Iampo nato nga ang tanang nagpositibo maayo o makarecover mga kasyargaw. Sumala pa sa atong nabasa nga usa ka article nga ang fatality rate sa atong nasod Pilipinas mikunhod na o miubos na, mga kasyargaw. Good news kini, ilabi na sa atong katawhang mga Pilipino. Ang fatality rate sa Pilipinas miubos na. Apan ang mga ihap sa kumpirmado nagkasaka. Salamat sa tanang viewers nato. Dagang salamat, maayong buntag kang Morillo Nerds,
Libario sa Jonagen, daghang salamat. Happy viewing kaninyong tanan. Og sa tanang viewers nato, daghang salamat po. Maraming salamat. Gikan na sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Maraming salamat po. Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod ninyo nga pagpaminaw o pagtanaw, pag-view, dinhin na sa atong live stream karong buntaga. Ang programa nga Siargao TV News nga magatod sa inyo sa mga importanteng balita nga angay ninyong masayran. Kini nyo nag-alagad karon sa live stream mga kasyargaw. Kuya G moingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!